Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Asa ka? Why? Uban ko. Why? Kagilaay ko. Why? Kay niala ko din kanunay sabay. Do. So? Uban gani ko. No. Move. Kimoto ko. Gini ko. Oh. Let's go. Manaog ka o alsahon ta ka aron makakanaog ka gikan sa kuskinan. Ay, bad. Look, I don't have time for this. Get out. Uban lagi ko ba? Please? No. Magbehave ko. Promise. Still it's a no. Unsa di akong buhaton aron masugot ka? Wa. So pahawa na di. Kanaog na. Aron makabiya na ko. Ay, ingon ini na lang. Aron makagikan na ka. Nganong dili naman lang nimo paandaron ng imong sakinan. Tada. Tada. Nganong Out. asa lagi ka ba? Nganong dili mo ko pwede mo upan? Tugay pa kung mauli. It's okay. I can wait sa car. Pulaan ka. I won't. Pulaanon ka, di ba? Nausap na ko, dili na. Will you just please? And will you just please also bring me na lang? Magbehave lagi ko. Ay! Facundo! Uy, Facundo, ano kaya? Saan naman sa kani mo? Iputang ko! Uban lagi ko ba? Iputang ko! Diha ka. And don't you dare open my car door again! Kaysa sunod di gayon, adto talaga sa swimming pool, Isa! Oh. Uy. Kulit. Naglangay-langay lang sa kulakaw. Oh. Wasa mo lihok. Anong nagbarog paghapon sa dapit nga akong gibutangan niya? Is she crying? Shit. Nganong wa pa man ka mubiya din eh. Nganong nagpabilin ka nga nagbarog din he. Christine! Christine! Are you about to cry? Usa ka bata? Muhilat kung mo ayaw? May swimming pool di ay mo din hi? I just said nga naa, di ba? Wa ko ni mo sultihi. Uno pa kay planong mo isa na ko sa pool. Huwag ka muta na. O kung milibot ka palang unta sa tibuok bay, aron makapanlimpyo, makita mo unta nga may pool sa luyo, nga bahin ining maong mansyon. Swimming pool! Swimming pool, Melody na ay pool! Let's go swim! Let's go! Childish. Kung makakiat ha, murag karon pa makaligo og swimming pool. Ug nakita ba nimo ang gisulop? Dili ko gusto mo tan-aw nila nila. Sige, magkabati lang kani ko sa ilang tingog. Murag maglagot ta ko. Dali dayon. Liliagi ka dire, dali. Ay, kaya nga naman ba, Lula? Tanaw ha. Oh, my gosh. Naligo sa pool? Nga nagsinina? Wa ba'y swimming pool sa ila? Ay, naunsa naman ang babayhana. Kung naaman, abusada lang yun. Gosh. Naong ray class ana babayana. Unsa pa man ang orasa na sila na mga ligoy. Hangtod karon nga ngit-ngit na. Nagsugod na og ngit-ngit ang palibot. Wa pa gyud mangundang. Sige! Sige! Sige na! Ay, panaplig ha! Sige, Ron! Sige, Ron!
Time out ha. Time out sa. Kung ilang, ay, ang bangag sa kung ilang na sudlan. Deserve! Deserve! Deserve? Anan meron na, karon kami. Be, lumsanay natin. Lumsanay ko kaya ni mo! Ay! Maka-iritar yun ang iyang tingog, Lula. Shhh, naunsa ka ba? Murag, manabati ko nga may sakinan nga mihunong sa gawas. Si Facundo, may abot na. Usa. Maayo hinuon. Aron makita niya ang gibuhatan ng mga ignoranting dagko. Ay! Ay, way tikasay! Way habuay! Dahon! Ay, sa tubig na itong sabot ka. Magdakop-dakop ka, ay! Balik the rep, balik the rep, balik! Ay, balik the rep! Go! Diyan na kay hanga kayo! Ayun na, tayo pausa, tayo pausa! Naligo pa sila sa pool hangtod karon. She seems to be enjoying herself. Ug maayo sa pool. Oh, mikawa siya. Ug bibarong kilid sa pool. Naliko siya. Nasulob ang puting duster kagniya. Ug mihulma ug maayo ang dintot niyang lawas. Oh, miatubang sa diri sa kunimutangan. Oh, and she's not wearing a bra. Na si Facundo. Wa siya mula sa pagduol sa naimutangan nila ni Christine sa pool o ni Melvin. Nagbarura siya sa kilid ni Ini o nagsigi og tutok ni Christine. Walang kanis siya mamilog. Shit. Dili ni mahimo. Mitanaw siya sa porma sa lawas si Christine. Mobalik ko sa agi. Ay, girl! Ay, ano nagbarong pa mga diha? Ay, kita yung tanaw. Kanang tiguwa nga nagbarog sa kilid sa haligi. Nagsandig o nagsigirag tutok diri nako nga isog kag tinan-awan. Kana. Ay! Hala! Naanan si Sir Facundo! Paktay! Hana! Naamdan ta! Undan ta! Dili, ganahan pa ko maligo. Uy, girl! Hala! Nilako siya pa doon di mo! Dagan! Hindi ay ko. What do you think you're doing? Naligo, obviously. Naligo nga ingon ni anang imong gisulob. Asa? Kiniduster? Wa may lain. I don't have a swimwear baya here. Basta kay pagdagan ako kaginina, I just jumped na rin sa pool. Without a bra? Um, Look at yourself, Christine. Nipis kayo imong gisulob. Mihul man imong lawas. Nagkahimo ka pas papahiyo? why not, Donut? What? Nabantayan ni mo, nipis kay akong gisulob. O wa ko'y bra. Nga sa ato pa, nitanaw ka. Nituto ka sa akong lawas. Abi ba na kung dili ko nindot og lawas? Tutok man lagi ka. How do you find me now, ha? Do I look enticing to you now? Really? You think you're enticing? You think you're attractive? No, Christine. You look disgusting. So go back to your room ug pagilis na. Huh? May I warn you, Christine. warn my ass. Kay ganahan pa kong maligo, no? No, young woman. Di ka mahimong mutalikod na ako samtang nakigsulti pa ko nimo. Then what are you gonna do? Alsahon ko ni mo giitsa sa pool? Do it! Don't you dare challenge me. I challenge you. What's the point kung iitsa pati ka sa pool? Kung basa ka na kayo sa pagligo ini. Yeah, right? Ganahan kang muundang ko sa pagkaligo, dili ka? Sige, muundang ko. Pero, unya na kun, mapildi ko nimo. Don't play games with me, Christine. It's not a game. It's a challenge. Kana kun may guts ka pa nga mo take og challenge,
Kung dili pa huyang ang imong kabukugan. Kayo know na, with your age. What? So, game, Kuya Fuck Kondo? If you think makapildi ka na ko in any game, nasayop ka. Game on, Christine. Oh, love the spirit. Kuya, What's the challenge? swimming. Swimming? Are you mocking me? Makiglumba ka na kog langoy? Why not? Pasig magbahay ka lang. It's so rare nga mubati ko og pagmahay. Sige, prove it to me. Basig usa pa ni sa mga rare instances nga magmahay ko nga nakiglumba og swimming nimo. Swimming, ha? Really? Game? Fine. Game. Pero kung mudaog ko, gusto kong dili ka na muyatak pa dinis akong swimming pool, bisan ka no sa! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!